na kini alang sa linaw nga kalayo sama sa atong tima ison lahantahon ta ang atong kaluwasan. Kinsay maggusto makaikyas na ng mga butanga? Amen. Praise the Lord. Kinsay gusto maigson makaikyas sa maong silot sa atong buhi nga Dios? Hallelujah. Kay tungod mga igsoon, hallelujah, gitagana man mga igsoon sa moabot nga katapusang mga adlaw, musugot taog sa dili makapugong ang atong presidente nga si Bongbong Marcos nga ang tibuok kalibutan, hallelujah, silutan sa atong buhi nga Dios. Ug labi pa dinha mga igsoon kung atong basahon sa 2 Peter chapter 3 verse 10, nag-ingon mga igsoon, hallelujah, ang atong buhi nga Dios dinha apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Niya ng mga adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug ang mga butang musilaob ug maugdaw ug ang yuta mahanaw uban sa tanang mga anaa niini. Praise God, hallelujah. Ang pagbalik sa atong buhi nga Dios mga igsoon sama sa usa ka kawatan. Ang kalangitan nga atong nakit-an karon magisi kini. Gikan sa sidlakan hasta sa kasagpan magpakita ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Praise God, lang tahon ta